Sa'yo na ang lahat. Gwapong tao. Way lumping. Way lumping. Gwapo na. Macho pa. O, diba? Siyempre masipag. Oo. Responsable. Alam mo naman yun. Ang iyang kamot nasa kong Yan talaga ang tipo kong lalaki. Ang tipo kong lalaki. Maginoo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sa pangalan ni mo tayo sa battery kaya ron may istorya kaya. Sabat na to. One step living job na karoon. Agoy pandamay. Pero pa na klaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sa kay tasan Papa J. Boy Nunoy nga tagaan ako gisa ka tinuga. Uy, Nga magpalangga sa ako baw ka nami. That's why Papa J. Boy Nunoy nalipay ako sang nag-abot ang akong asawa. Aba. Kaso di pa kaya na ako ma-enjoy Papa J. Boy Nunoy ang moment namong mag-asawa, magtiayon. Bangod kaya nga akong Mrs. Papa J. Boy Nunoy nag-abroad para sa amang future. Very good. Pero Papa J. Boy Nunoy, pag makaipo na, mas pilion na lang na ako Papa J. Boy Nunoy nga magnegosyo kag di na mag-abroad ang akong asawa. So far Papa J. Boy Nunoy, nagatrabaho ako as clerk sa isa kadako nga kumpanya diri sa syudad. Ha? Dinala na ako pag i-mention Papa J. Boy Nunoy kung ano nga kumpanya. Pero ano bang pagkaano nga Papa J. Boy Nunoy? Noong nasobraan man ang paghatag sa kuwa og tinuga. Nahimo naman hinoon Papa J. Boy Nunoy nga tinugas. Ay, tinugas. Ba't sing ganon? Tinugas ang tinugas na. Tinugas na. Ini Papa J. Boy Nunoy ang storya. Dari sa mga opisina, may isa ka babae Papa J. Boy Nunoy nga mambala ko nga ahead sa ko. Should I say ahead sa kuwa? And may posisyon sa trabaho. Ano nga klase nga posisyon? Posisyon. Itago na lang nato siya, Papa J. Boy Nunoy, sa pangalan nga Miss Butterfly. Miss Butterfly. May pakpak o wala? May pakpak siguro ni. Ay, basi kung kwan. Basi kung kwan na sa Papa J, manananggal nga alang-alang na himong butterfly. Kag diri subong Papa J. Boy Nunoy, nagsugod ang tanan akong problema kay Miss Butterfly. Uy. Kay instead Papa J. Boy Nunoy nga patugsawon. Padapuon ako siya sa flowers. Dire man hinoon siya mutog pa Papa J. Boy Nunoy sa ako ang cucumber. Ay, cucumber. Sana all. Para inyong maintindihan Papa J. Boy Nunoy, ano na yung mga natabo? Sige na pala, pre! Naman yung pre nga, hindi naman yung mudaga niya ako. Dahil lang. Ito na, okay na. Grasahe pala na, pre. Ayan na, okay na. Brad, Kapuya, pre. kabala mo, Brad. Medyo budlay mo kung inyong gusto matabo, Brad. Jesus, ara ka naman. Kita-kita mo lang na iya kabalod, Tama ka ng mga Brad. Alam mo, Brad, pareho mo mong single diri sa Pilipinas. Tama. Di ba? Tama. Kita diri, Brad, diri tas opisina mga clerk ta. Dapat na kita yung mga sideline ginagmay, Brad. Correct gina, pre. Kagisa pa, pre. Kung makita mo ba lang. Tanawa ba lang? Huwag ka makasilip siya na kung paano magtulog si Ma'am Saymoda. Tama ka na. Tagalanta na ka sa iya, Brad. Raglahi kay may iyang lanta sa mama. Kanang lagkit kayong lanta niya sa imuha. Kana si Ma'am Butterfly ba? Ako lagi na, Brad. Kita mo kung isa bala, pre. Istorya sa sakon. Pero sa imo yung gatulo. Tama ka na, Brad. Hindi ba siya libat? O diba? Klaro kayo. Pero kung sa akon lang, pare, sa akon, pare, daiban mo na. Brad, Ay, sus. kabalo ka, Brad. May asawa mo ko, Brad. Ay, sus, pare. Si Ma'am, may banap mo na, Brad. Ati, may asawa gani ka mo gagbana, pero why di?
Tama. Yang bana. Oh. Ato man sa abroad. Correct. Tapos ikaw, imong misis, ato man po sa abroad. Nan. Alangan, Una, Brad. ti alang alak. Pila na ka tuig si Mrs. mo ay kapuli diyaw. Duha ka tuig na, Brad. Di alang lang anon mo na ipit sa pertahan. Pag ano mo mo nga. Tama ka, Brad. Aja, ari pa kita. Kana pa kita si Ma'am Butterfly, Brad. Uhaw pa sa Camille na. Uhaw pa lang ka. Itsura yung palagadaan pare yo. Do Camille na. Pero kung sa akon pare, piyungi lang Brad, wala mo na ano sa inyong ginapangamba sa Ay, kuha? pare. Layo kayo nga sa mong edad, Brad. Susuin na yan sa pwede Mayo dito. tani kung medyo pare-pareha lang, may mga 5 years gap lang. Suklan ko na, Brad. Pero ka na. Ay, sus. Grabe kayo mo ba? Pare. Grabe ka na yung mga pelada ba? Subong nga panahon, pare. Hindi ka na mag-iisip sina. Subong nga panahon, Brad. pare. Practical na. Tama ka na, mga Brad. Practical ng dalagan sa panahon, subong. Imagine na, Brad. Kung madiskartean mo na si Ma'am, malay ni mo, pagkabot sa panahon, tagaan kag item, tagaan kag mayong posisyon. Namogin na. Amogin na. Pero bago ka tagaag posisyon nga maayo, Brad, unahon sa nimo ang inyong posisyon. Amogin na, pare. Normal gina, pare, yan. Brad, mga bugoy kayo mo, Brad. Jesus, pare. Pinadiskartean yun ko rin yung Basta ang laygay namon sa pare. Hindi kayo mo magsigi ka kinonsumo ka kamuti na nga mayara malang balingoy sa palibot, di ba, pre? Tama ka. Oh. Sige kag konsumo ng saging sa likod din niya. Nan. Na may original panit. Na? Ano na yan? Pero pare, sige na bala. Brad, sorry kayo, Brad. Kami malang... Yara ka na naman, pare. Since traffic ka na naman, di ka makatong. Excuse me. Ay, sus! Ano na si madam mo? Ano na si madam? Hi! Good morning! Good morning, ma'am. class! Estudyante na yun. Good morning, ma'am. May mundag, Ma'am. Kamusta ka mo dira? Anong ginakuha nyo dira? Ah. Tapos ina ang trabaho nyo? Tapos na, Ma'am. Nga nagtipon-tipon naman ka mo da. Ay, lain naman na ba? Ma'am, na-receive Ma'am. Arjon, Ma'am. Ay, Si Arjon. si Arjon. ma'am, Dong Arjon, good morning. Tanawa, nag-iba ang iyang mo, di ba? Pare. Tanawa, Tama nangambal kasi, mga Brad. Dong Arjon, dugay-dugay, upod ka sa akon sa opisina. Kaya may rara ko nga bago nga project igalatag para sa imo. Kamo dira, ha? Kamo dira. Buwas ng inyo. Mayo kayo mo, Brad ba? Arjon, dali na. Dali Sige, na. ma'am. I'm coming, ma'am. I'm coming. May na lang kayo nakaluto ko. Pampanyaga ko ba? Tama, gutom na ko. May medyo may sabaw. May sabaw, may gulay. Arjon! Ma'am! Nga nag-aisahan nun ka dira nagakaon. Pandamay. Pwede ako dira katupad sa imo to? Yes, ma'am. Ay, May kumitupad. ano nagsudan mo? Ma'am, prito na isda, ma'am. Tapos Ay. may pipino, ma'am. Basi ganahan ka. Gusto ko gid na Ang isda, ma'am? ang pipino mo. Sige, Ang ma'am. pipino mga sudan ba? Oo, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ay, Wala problema, ari ma'am. may ari ako diri sang ham. Ham? Para ni sa imo. Ano, may? Ma'am, okay lang ba, ma'am? Ay, sus, Sabay ka sa kuha, ma'am. Medyo No problem. nahuya mo ko, ma'am. Ako ang CEO diri nga kumpanya, so wala sila may mahimo. Tungod kay maayo ako. Maayo ang akon nga tagipusoon. Ang kasing-kasing. Ma'am, may gidikit mo ninyo. Tanawa ba lang ang kasing-kasing ko, John? Yun. Kadako sa imong Diba? kasing-kasing. Ma'am, dako. Ari pa, pakabusog ka to. Hindi ka magpagutom to. Sige, ma'am. Sige, ma'am. By the way, Arjon, Ma'am, kamusta ka mo sang imo nga misis? ma'am, ako, misis, ma'am. Abroad ba ako, misis, ma'am? Ay, hala? Anong hala, ma'am? Ba't mo siya ganon? Abroad si misis mo? Oh, ma'am. Yes, ma'am. Opo, ma'am. Ay, Naman, kabudlay galing sa pangabuhi dito sa abroad. ma'am, excuse me, ma'am. Lami lagi kayo ni mong ham, ma'am.
Medyo kwan lang ni ha, medyo lapad ang pagkihad sining akon nga ham. By the way, Arjun, if you don't mind, si Sir Nemo, 5 years naman siya sa abroad. So kinasabihan ko gani siya nga magpadugay ka pa dira nga kung gusto mo mag-settle down diri. Ari man ang aton company. Siguro, di ko gid siya abi madiktahan nga kung ano ang gusto niya dito. So, mugani na may bana man ako doon pero nag-isahan noon. Okay, ma'am. Alam mo naman. So, ikaw, pag wala si misis mo, ano yung kuhan mo? Ma'am, dool kay mong itsura sa akong itsura, ma'am. Pasensya ka na, Arjun. Kay medyo kuhan ako eh. Mahina nga akong pangdinig. Sige, ma'am. Ma'am. Mahina din yung aking pangdama. Bantog lang ang imong kamot, ma'am, na adol. Ma'am. Bitaw, Joy. Ma'am. Gusto ko gid nga kung ibalik lang ang dati nga panahon. Siguro, mas gusto ko pa siguro kung kaedad-edad lang kita, ikaw gid ang akon nga bet. Anong bot, ma'am? Balong bet, ma'am? Siyempre na Ang kamot nasa yan talaga ang tipo kong lalaki. Ang tipo kong lalaki. Maginoo. Pero medyo... Ay, ang laki talaga, ha? Ma'am, mga una ta, ma'am. Sige na. Mga una ta, ma'am. Hungiton ta ka sa ngakon nga bikon. Hungita man ako sa ngimo nga talo. Ano ning talong mo to? Torta? Wow! Dako sa Just feel at home. Dako sa mong balay, ma'am, oy. Dako ning akon nga balay pero mas dako pa ganing balayan sa akon nga balay to. Kuan pa lang nito. This is my dirty kitchen. Dirty kitchen ba, ma'am? Yes. When you look at to the right, that's my living room. Wow! When you look to the left, that's my kuan Ano na? bedroom. Bedroom. Wow! Dito kita sa akon bedroom. Ma'am, Gusto ko nga i-tour kita. anong bot ang balong tour, ma'am? I-tour kita sa aking room. Ito yung aking palasyo kahit gaano kalaki yung aking palasyo. Kahit pero gaano kalaki. alam mo na to. Sige, ma'am. Pag nag-iisa ka talaga kahit sa'yo na ang lahat, wala talaga. Nothing happen. Ma'am, nothing happen, pero anong gitanggal mo ng hapin, ma'am? Nothing happen to. Mauning gusto na ako to. Wala na happen. Bungo tayo rin na. Alam, ay ka. Ma'am. Tanawa nga akong siopaw to. Abi mo ang tanan nga siopaw may happen. Kining akong siopaw, why happen. Ganong mo na yung siupaw brown mo na, Dali ma'am. dito. Di ba, ma'am, ang siupaw, ma'am, puti, ma'am? Medyo ka nito, golden brown. Di ba, ma'am? Dali, Ma'am, di ba, ma'am, Dali, di. ang siupaw, ma'am, naman sa taas, ang kunot. Ganong kanatanan, ma'am, nakunot naman. Medyo nakuha lang nito, na oversteam lang nito. Pero kuan po nito, good as new. Ma'am. No issue. Ma'am, palihog Ay, lang, ma'am. ito, dali. Ma'am, di ni pwede, ma'am, kay... Sabak, mami, B. Sabak, mami. Ma'am, pareho tong may asawa, ma'am. Ikaw may Hindi na asawa ka. pagdumdum. Ay, ma'am. Hindi na pagdumdum. Ma'am, sa'yo pa kayo ka nagkaon. Sa'yo pa kayo ka nagkaon ng pipino, ma'am. Makaayo ba na sa panit, ma'am? Mas maayo na to. Subong to. Magbaylo na ako. Gusto ko na vegetarian na ako. Ma'am, Sige na hindi to. pwede, ma'am. Ma'am, Lomlomena. ma'am, ayaw. Lomlomena. Lomlomena ang akong pugara. Papa J. Boy Nonoy, di lagi ko mag-usab. Kaisa na lang. Nakonsensya mo ko sa kong asawa, Papa J. Boy Nonoy.
konsensya po ko sa bana po ni ma'am. Dapat una ang konsensya. J-Boy Nunoy, pamangkot na mahugo sa akong asawa kung sa sulod ba daw sa duha ka tuig nga wala siya. Nakahimo ba daw ko sang sala, Papa J-Boy Nunoy? Nan! Tapos. Ano kaya ang isabat ko sa akong asawa, Papa J-Boy Nunoy? Second question. Sige na magbalik-balik si ma'am. Uy! Basi kung kasaho siya. Ang hambal niya sa kuha, bahala na ko ng Papa J-Boy Nunoy kung pareho may asawa, basta kung wala ang among mga karelasyon, magkita pa ko numi. Ay, grabe po si mamo. Kay namingawan ko na siya sa kuha. Patay ka. Grabe si mamo. It's a mortal sin. Ano dapat kong imuhan, Papa J-Boy Nunoy? Puligi ko ninyo. Damo nga salamat. Ang inyong letter sender, Arjun.